Marcos 5. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa Gerasa. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gisugat siyag usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa mga lubnganan. Wala na'y makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ng higayon nga gigapos ang iyang tiil ug kamot apan iya lamang gipamugto ang mga kadena o giguba ang mga posas. Kusgan kaayo siya ug wala gayoy makapugong kaniya. Adlaw o gabii magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan o kabungturan nga magsigig-singgit o magsamad-samad sa iyang lawas pinaagi sa mga bato. Layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tawo nga gisudlan og daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. Unya misinggit siya, Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw intawon ako sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus. Espiritu nga daotan, gula niya ng tawhana. Busa nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong ngalan? Siya mitubag, panon, tungod kay daghan kami. Og nagsige siyag hangyo kang Jesus, nga dili papahawaon ang mga daotang espiritu gikan niadtong dapita. Niadtong higayon na may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Mihangyo ang madaotang espiritu kang Jesus. Padtua kami ni anang mga baboy o pasudla kami kanila og iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga daotang espiritu o misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga hakalibo, nanagan padulhog og nangambak sa pangpangadto sa lanaw og nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan og ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga tawo nga nagpuyo sa lungsod og sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus og didto nakita nila nga naglingkod ang tawo nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya o gibalikan na sa maayong pangisip o nangahadlok sila. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tawo nga giyawaan o sa mga baboy nanugilo niini sa uban. Busa gihangyo nila si Jesus nga mopahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan nagpakaluoy kaniya nga nag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala motugot si Jesus og miingon hinuon, pauli sa imong panimalay og sultihis sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. Busa ang mga tawo milakaw miadto sa Decapolis o nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw o didto sa daplin sa lanaw may dakong panon sa katawhan nga mialarong kaniya. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus. Nagpakiluoy siya pag-ayo nga nag-ingon, ang akong anak nga babaye nasakit og naglisod na. Adtua intawon siya og hikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Jesus kaniya, daghan kaayong mga tawo ang miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babaye nga nag-antos tungod sa pagsigdugo sulod
nasa napulugduha ka tuig. Gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud muarang-arang ang iyang kahimtang. Ni grabe na hinuon kini. Nakadungog siya may tungod kang Hesus busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Hesus ug miundang dayon ang iyang pagsigdugo og nabati niya nga naayos siya. Diha-diha gibati ni Hesus nga may gahom nga migula kaniya busa milingi siya sa mga tawo og nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Ang iyang mga tinun-an mitubag, nakita nimo nga nagpunsisok kanimo ang mga tawo unya nganong nang mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti? Apan nagpadayon si Hesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap niya. Tungod sa nahitabo kaniya ang babay miduol nga nagkurog sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Hesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Hesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Samtang nagsulti si Hesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, nganong imo pamang samukon ang magtutudlo? Wala tagda ni Hesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Hesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, nganong nagkaguliyang ug nanganghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya, gipagula ni Hesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan ug inahan sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingan, Talitha kumi, nga sa ato pa, Inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanubigon og napulugduha ka tuig. Mibangon og milakaw og hilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan sa higpit gipahimangnuan sila ni Hesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, o gisugo niya sila nga pakanon ang bata.